Ug di mohunong ning uwan-uwan. Samtang niya pa ning panahon ng uwan-uwan. Di gini undangan ning isyu ha. May katarungan masan nga di undangan. Tanawa ra gud na as a picture. Motorists navigate through a flooded stretch of the National Highway in Tipulo, Mandawi City following a heavy downpour the other day. Unya ang headline, 7.3 billion flood works in Cebu's 6th district. Diba mo unsa kadako ng kutaha mga ikala na 7.3 billion? Ug imo ning sinsyuan og kanang tagsagagatos lang. Labi nag 50 taon mo, 50 pesos ba para ng panahon sa kampanya nga ang mga politiko magpasinsyo og nay tag 20, nya 50 niya tagatos 500. Pati naghana ng kwartahan. Isuda nimo og kanang 10 million gudong mapuno ang Pajero ana dong. Pero gibuak-buak na lagi pod kanang naay kanang kinagamyan 20 nya 50 sangkatos ana. Puno ang Pajero. Ang masuod ra gud sa Pajero ang driver Way zero di nakakasuod og muhits ka di ka kasuod kay napuno og kwarta. 10 million. Og kining billion, 7.3 bilyones. Sumpay-sumpayon ni dong. I-compute man atol sa aftermath mga higala sa Hurricane Serena kung ako masayop dito sa Amerika na nangayo kongresista nangayo og ayuda gikan sa federal government in dollars of course no. Unya gikwinta kay billion man 25 billion. Di kwinta nga og imong isinsiyo ni tag sa kalibo, libo. Maputos nimo ang kalibutan ug ang buwan murag kanabitong kadina sa bisikleta nga nay sprocket tung dako niya nay gamay diri sa luyo. Mapurma na nimo, mahimo na nimo. Irada ka daghan ning kwarta. Ug datugan ka ni matay ka sigurado murag kang nadatugan og building. Kining 7.3 billion. Ug mao ni ang naggasto sa flood control projects nga gi-implement sa Department of Public Works and Highways 6th Engineering District sukat niya itong 2022 ug ang mga proyekto gibutang gini sa flood prone area in Mandawi City. Kini kunong 7.3 billion mga higala covers 87 projects, 87 ka mga proyekto sa 6th distrito, 6th Engineering District mga higala nga naglangkob sa musunod Mandawi, Lapu-Lapu, Consolacion, and Cordoba. Og sa nahisgutan nga mga LGU, Mandawi, Lapu-Lapu, Consolacion ug Cordoba, ang Mandawi mo pinakadako og pahat share mga higala 51 ka mga proyekto nagkantidad og 3.8 bilyones, 3.8 billion. Focused along major rivers and catchment areas such as Butuanon River to address persistent flooding. All right. So niya may Facebook post si akong higala nga si Edward Ligas. Ay buntag niya sa tuya mo sagot na ni Edward. Ligre mo kayo ni si Edward Ligas. Idol. Among sangod, idol. Ni ay gipost si Edward sa iyang Facebook page mga higala.
Ingon siya sa iyang post nga, dipinsa gyud ang DPWH kay apil sila sa kawat inig birthday sa ilang mga opisyal sa riyon, anha gyud sa mga 5-star hotel. Wa gabae, pastilan dolor, matod pa sa post ni Edward Ligas. Ug iyang gihinganlan no? Flood control project sa Barangay Magikay along Butuanon River sa Mandaue City. Ang budget 127 million pesos. Ug niadtong Oktubre 29 sa miging tuig nahagsa bisag way ulan ug baha. Wa kuno mag-uwan, wa magbaha, nahagsa man ang 127 million worth of flood control sa Magikay, subay sa Butuanon River sa Mandaue mga higala. Nakapangutana si Edward, ngano kaha? Ang kontraktor niludhan sa kasal sa maong kongresista. Niludhan sa kasal sa maong kongresista. Wa nganlim. Unya dito sa Amerika kauban ang kontraktor gipasiradan gyud ang butik sa mahalon nga brand sa maong bag. Di kini kay Edward Ligas kay nabasahan ko man ingon siya, dili lang kay kanara, dunay flood control project sa barangay Ibabaw, istansya, kaniadto sa wala pa ang proyekto, walay baha. So wa pa kuno ang proyekto, walay baha. Sa gihimo na ang proyekto, gibaha na ang mga lumulupyo. Nangutana na siya, ambot giunsa. Tapailayan, diya sa Barangay Luok sa Mandaue, mao gihapon sa wala ang proyekto sa flood control, walay baha sa UCLM. Karon grabe na kay wala hinuon kalusot ang tubig. Sumbaha na ang UCLM kanang inigdayong saka nimo sa karaang detayan. Una, sa Barangay Upaw, tinuod wala nay baha sa kasada. Tungod kay ang maong baha, tuan na manuktok sa kabalayan sa laing sityo. Sa may AS Fortuna, Dipulo og Inodata misamot ang mga baha, ambot og ngano. Either substandard or sayop ang maong proyekto. Grabe ang kaltas gikan sa kongresista. 40% unya sa DPWH o kontraktor. Siguro ang nahibilin 40% na lang po alang sa proyekto. Klaro kaayo ang kawat. Samtang ang mga senador, kongresista o DPWH apil sa proyekto, kanunay ang kawat. Ang kontraktor sugot na lang po at least doon na po siya masakripisyo ang proyekto. Resulta, grabing baha. Unya ang ombudsman, inutil po kay mudawat og kwarta sad. Wala rin na butdan sa tiyan ug na anod sa baha ang mga kanahan. Wala na, nungo na si Edward Ligas ng hikalaan. Taon na ka si Edward kay. Komentaryo dito ta sa Manggo ba? Ang iyang kontrato si Baludong. Namatay na ba si Baludong? Maguwang ni Jonas. Ako sa itong barkada, si Baludong. Dito sa Amerika, nadakpan ko na ito dito. Umbot sa na priso. Ang issue ni Edward nga, nang hilabtan lagi sa mga kayo, pution ka dito, muna magpapatik ng mga niriso kay ang mga uhaw man kayo, ang mga binilanggo, no? Kakita ni mo niya. Bisag laki ka, puti kag paa, maibog ko. Puti man to si Baludong. Maingon ko na itong negro. Kuwara ba ko na kayo negro? Baludong, come here. Waga ni Edward. Ako nagkita may Baludong dito sa SM. Dugay naman to, pila ka tuig, wa pa mamatay. Buhay pa, no? Pero ang balita na ko, namatay na ko, no? Pero kakita mi sa SM, ako gignan, Baludong, come here. Guta Baludong, kataya ni mo. Ay, nako, Edward Ligas. Pero, gihingan lang niya mga lugar nga mo, ito na bang flood-prone areas.
kanay mga higala, di na ta magduda nini. Sa Manila, maong gapon magarabi dito. No? Unya, of course, dili ta kaingon gyud nga kanang pure kawat na ang baha. Kusog yun ang uwan. Number one, let us declare that as a fact. No? Nga, lahi na yun ang uwan nga mo tagak ikas langit karon mga higala. Sino ka maglunop gud Saudi? Asa ka mga hoy ang desierto sa Saudi maglunop? Hong Kong, moingon na kagagmay ang imburnal sa Hong Kong. Hindi ka ng sitwasyon sa Hong Kong, murag Cebu ganadong, bukid Cebu. Bukid, dool ra ang bukid. Napoy isla ka ng Hong Kong, Islam na. Ya, kanang dahil sa kilid bukid mo na ang Kowloon, new territories. That's how it looks. Baha gyapon. New York, ang ilang imburnal sa New York, masuod ng mga truck. Baha. So, unas tanan ato nang ideklarar nga. Naagay kausaban sa climate, no? Kanang unsay nakaingon na that's for another day. Kanang unsay hinungdan kay debate pa man na sila. Di pa man na conclusive nang gipanghinganlan anang mga nag-advocate ang climate change agenda. Wa pa na klaro, pangwarta pa na. So, but the fact is there is such a thing as climate change. Okay? So, unsa may gihimo sa mga tao in general, no? The human species in general, kumanta ka ng resilient magyuning tao, born to survive. So, through the years, sa nangagay mga katuigan, mga higala, ang biktima sa natural disasters, nag-anam og kunhod. Na-data gid na nga mas gagyutay na mga matay karon itandi sa una. Tungod sa natural calamity, baha, landslide, linog. Kay maluwas na mga tao niya. Kita ka ng tsunami sa Japan. Kana lang mismong musirbato ba? Mupahibaw nga sibat na mo kay namiligro inyong kinabuhi. Dako kayo nagikatabang. Daghang naluwas na. Sibato lang. Sa una, wa pa man na. So may gamito ng budyong. Pero tinagana matay sa una sa natural calamity dong. Pero tungod sa development, technical developments, mga higala, improvement sa kahimanan, dako na kaitag na labang kana mga posibleng mupatay na itong tanan. Daghan na tag laktawan ba, wa mahitabo nga daghan tag namatay. Kadto lang sa Yolanda og natarong pa to pag-disseminate ang information. Kay ang ilang storm surge man ang term gigamit. Ugi nganlan pa tog tidal wave. Amo ni ba to mga tao storm surge. Saan pagkasabot ni mo anang permiro pa man tong gawas anang termino storm surge. Pero tidal wave pa yung istorya. Sigurado yung na-tidal wave. Mamaniba to mga tao. Wa man, storm surge. Surge. Tanaw din sa dictionary yung sa mga surge. Di na ngay kadlukan. Mo kita yung hitabo. Pero tidal wave pa gihingan lang pa to tidal wave sa news. Nagamaluwas ito. But, mana ang importante nga we go to the data kaning statistics kuan mura og sa usa ka gatos na itulo nga mabiktima
On average, natural disaster ba? So, dako kay improvement. Tandi sa una nga sa sagato sa tuloray mamimilin. Karon tuloray ma disgrasya. Ana ba? So, dako kay kusaban. What is ironic is ang tinubdan sa pag-improve nato sa technology nga diin maluwas ang mga tao in so many ways ba, from the effect of a national, rather natural calamity, kanang fossil fuel, kanang ug mga tigwa pa gasolina, kanang fossil fuel gikan sa yuta, ilawom sa yuta mga igala, krudo, gasolina, source of energy. Kanang ilawom sa yuta, mahurot na finite source na siya, but until now the world is still relying on that despite the fact nga daghang ga promote og alternative energy. Pero kana mo'y gikontra na nila karon sa mga climate change advocates, no? Save Mother Earth. So mao na ang galantugi na karon unsa man Mother Earth nya nga anto sa mga matay sa ta, or atong luwason atong kaugalingon kay di gud ta magdugay ng kalibutan na. So samtang kuan pa ta mabuhi ta mo na itong kapahimos ta sa kalibutan kay mamatay man ta. Whereas og imo nang puggan kay i-save nimo ang Mother Earth. Di ta ka kuan sayo ta mo biyahe, ana ba? Mao na debate karon. So dinhi sa ato, just like any other places in this earth, lahi na gyud ang panahon. Pero naay solusyon aron dili ta mapurisyo, og ang solusyon nagkinahanglan og kwarta mga igala. Kwarta. So mao nang nagkinahanglan ng kwarta. Ug nanay kwarta, ang paggamit na sa kwarta mo ay importante nga matarong ang paggamit sa kwarta. Dinhi sa ato, kausik-usik yun sa binahog mga igala, pabida, daghanang na dato o rin. Di man kuan ba, kanang subrara. So kana, nagipaningil na karon. Na itong presidente nga natugos pansitan, pagkawagi hinungdan ni si Bongbong, ambot lang, kamo diha naminaw, Marcos ka mo. Sulti ko na ko kasa dapit nga ninindot ni. Wa bitaw dili dot sa bukog ang iyang concern. Dili dot sa bukog. Kay dot sa bukog pa, nga naagyo sa iyang kasing-kasing. Di man kumuingon nga wala sa iyang kasing-kasing kay inisulti niya mo magtinuod, pero dili lang yun dot sa bukog. Kay sa ESO na unsa may ang isgutan. Mo pa iyang pagkasayod, what is a feedback mechanism, hay na to padong ang mga kwarta nga gibuhian sa gobyerno. Una, di man na tinuod nga sa mahibaw. Gawas o grabe yun ka, may laki ng cordon sanitaire niya nga, blind yun sa mga panghitabo sa iyang palibot. Kay klaro na kayo kanang iyang unsa man na igagaw na niya sa mother side kana si Romualdez. Labaw pa sa red flag ng naitabo ng sus. Pero wa man siya magpakabana ana. Midagan og tulo ka tuig hangtod nga sa iyang zona, katapusan zona niya, diha pa siya maghisgot og di ba kayo nahihiya o something like that, no? Unya ga-review na siya og asa paingon ang kwarta niya. Gahimo siya og website kanang isumbong sa pangulo.ph aron kuno siya mahibaw unsay panghitabo
sa mga naunsa na mga proyekto ubos sa iyang administrasyon. Mo report ang mga tao ato sa Pangulo. Wag siya kauna-una na pagsugod sa iyang administrasyon. O gituyo. Kay sa Department of Agriculture lang daan, wa niya ihatag ang maong cabinet position sa iyang mga kaalyado. Siya gay midumala. Bubida og ikaw mo dumala, bugat yun na, nagdakasangan nga presidente, don't F with me. I am the president. I can do anything. Basta kay nagsubay sa balaod. I have the resources niya sa kong kamot. Lipay ta, pakpa kay food security lagi. So yun nagayag yung serious good siya sa mga programa aron secure na ta kay gala sa atong pagkaon labi na ng bugas sumay. Unsa may nitabo? Sulbong ang presyo sa sibuyas Bombay wa pa tagkatilaw ingon adto ka mahal nga sibuyas Bombay. Sulbong ang presyo sa bugas. Ubos sa iyang pagduma, isip kabinet, nagkontrol sa cabinet position sa Department of Agriculture. Pagsulbong sa mga presyo sa bugas, utanon, unsay gihimo? Nag-price control. Why kalamidad pero nag-price control ang reklamo ang mga retailers all over the Philippines hasta iyang dito sa Tacloban nga supposed to be iyang baluarte reklamo undang di may magnegosyo asa ka ngitag negosyo nga ang gobyerno mo magbuot sa presyo unya kami nga nagnegosyo garantiya na mo among koglingon nga mapildi may og 30,000 kada semana 10 minus 30,000 among alkansi kada semana undang mi manirami na gyud mi prangka gyud on national television. So magununa ka kana si Sulita Monsod gipangutana na ni Rico Hizon sa Asian News Channel ANC. Unsay iyang ikasulti sa administrasyon ni Bongbong moving forward. Ang istorya ni Sulita Monsod, wala gyud siya paglaom. Sayangan siya ba? May potential, dako kayong majority pagkadaog sa presidency. Pero ang iyang tanaw, wala. Ngano man, he is surrounded by people who should not be in the government. People who should not be in the government. Mao ay istorya ni Sulita Monsod. Ambot og kinsa na mga tawana kay si ang duwa nini mga igala tuam gyud sa kauluhan. Mga Rimulya. So kawagi nung Rimulya to si Abalos. Hiwi-hiwi sa baba dong. To si Abalos mo hiwi sa baba to. Ita. So, nangita na karon sa kwarta. After 3 years, ay naman ng kwarta. Pero meron din tubaga. Nandiyan liyan yung mga projects. Nandiyan. Na-overwhelm lang talaga. Muna punto na ko sa una, pagsugo na to. To a certain degree, yes. Kay kusog yun na kayo ang one. Pero, pangitao sa nato, moingon kag nandiyan yan, nahin man dapit. Si Edward Ligas kina may picture. Na-picture si Edward Ligas. Kuan ka ng wa pa kuno'y baha ang riprap nabungkag na. Klaro kayo kuno nga kanay kabat. Bida ambot lang mga higala.
So ang mga taong involved ni sige kampo nga muhunong ang uwan aron muhunong na sa ng hisgot ini kay ba mutambag ko ninyo pagdamog itlog dito sa kinini ang mga madre aron muhunong ang uwan aron muhunong na sa taghisgot ni ini kay klaro kay na nambalaka sila din sige nang istorya nanay nagkikistorya ang mga abogado dong unsa may atong buhaton ani attorney in kaso pag mo lahos ni ana mingon si attorney nga way problema kay kuan man you are presumed innocent until proven otherwise man by a competent court makagasto lang tag dako-dako ani ba pero di ni angay kabalakan